mga anak, mga pahinumdom lang niha nga ayaw biya kalimti ang mga ginikanan bisan na minyo na kamo. Kay ang atong katilingban karon, sad but reality, daghan jud mga anak nga nitalikod o gikalimtan, gibaliwala na ang mga ginikanan. Kung gusto tang atong panalangin og grasya kanunay hangtod sa adlaw sa paghukom. That's the only thing, secret weapon to success, that love our parents, no? Kung unsa may naabot nato karon, dako tag utang kabubuton sa atong mga ginikanan. Bisan unsa pa sila ka masalaypon or naatislay nakita natong mga apa nila kahuyangon, pagkangalan nga sila atong ginikanan, mutahod pagyapon ta. Dili ta moabot ni kalibutan kung dili agi nila, dili ta motubo kung dili sila naningkamot ang ilang mga pag-antos, ang ilang mga sakripisyo gitan-aw na sa Ginoo. Manang sa mga panahon nga sila napud matigulang na, kung naatay masuporta, do our part being anak. Kay mo nay sikreto that God always give us blessing. Munang dili man gyud maayo sa mga anak nga malimot og ginikanan. Tinuod jud nga ang ginikanan makagaba, no? Tinuod nga ang ginikanan kung ibaliwala nimo isip usa ka anak ka karon, wala na kay pakabana kanila. Moabot rid ang panahon nga ang Dios magapaningil kanimo. So kung gusto ta nga walay madaot sa atong umaabot nga panahon, mahalo nato ang atong kapwa ginikanan. Naagyo na sa balang kasulatan igsuon nga ang usa ka anak nga mopangga og mamahal og ginikanan patas-an ang kinabuhi ug siya panalanginan pa sa Ginoo. Mao nang dili ta magdinalo ha, di ta mag-inisipan kundi panggaon og mahalon gyud nato ang ginikanan tungod kay mao gyud na ikalipay sa atong Ginoo. God bless us all.